Welcome to Barangay Gibo. Karong adlaw, ani ata diri sa Barangay Gibo. Usa ka lugar nga puno sa tanom ug mga produkto. Sama-sama humay, lubi ug uban pang klase sa tanom. Aduna sab silay mga prutas sama sa kakao, nangka, rambutan, kay mito ug daghan pa. Dako gyud kayo og tabang kining mga tanom sa ilang pang kinabuhi matag adlaw diri sa ilaang baryo. Apil na usab ang ilang garbo nga mga nindot nga talan-awon nila diri. Aduna magud silay busay o falls nga nindot kaayong kaliguan gikan gyud sa kinaiyahan. Ug kung sa buntag, kung muadto ka sa taas nga bahin sa ilang buntod, makita usab nimo ang ilang gitawag nga Sea of Clouds, usa ka talan-awon nga mura kag naglutaw sa panganod. Maka-amaze gyud ug makakuha og atensyon. Maong ning usa nga rason nga nindot kaayong anhian ang ilang lugar diri. Ug dinhi nakahinabi ko og usa ka lumad o lumulupyo diri sa barangay. Usa siya sa mga kagawad nga nagpuyo dapin sa bukid. Ang ilang panimalay na palibutan sa daghang matang sa tanom ug nagbuhi isab siya og mga kahayupan. Karon atong paminawon og ila-ilahon kining usa ka lumad diri sa Barangay Gibo. Salam de tibaan niyo dayon na mo dinig garden nami dinig Gibo ani. Bantayan niyo nandaw. Okay, mayong buntag sa tanan, naata karon diri sa Barangay Gibo, no? So natay na kita diri nga usa ka lugar nga puno sa mga tanom, na mga prutas o mga halamang gamot. So natay lumad usa po ni sa konsehal diri sa Gibo, no? Usakop sa lungsod sa Siayan. Ato siyang ihinabi kadyot kabayan sa iyang mga tanom nga ania diri sa iyang panimalay, no? Doon ra kay ni siya sa sentro sa Gibo. Siya si sa ito'y pangalan ni mo, Brad? Rel Antugon. Okay. Sa imong mga tanom dire, mga pila ka klase nga mga prutas gid ang imo ang gipang tanom? Kini ubay-ubay gyud nga mga prutas ang naadire. Karon makita man yun naadire sa palibot nga ang tanom naa gyud dire karon. Naa ba kay ABC dire nga tanom? Katong avocado. Unsa itong mga ABC nga tanom? Avocado, kay mito ug bayabas kompleto tana. Okay. Ay karon atong lantawon ang iya ang mga tanom. Sulod ta dire. Sa utanon ta. Di sa utanon, graya ra unsa kay mga gulay nimo or tanom dire, Brad? Doon na tay okra nga naadire napagay ni bunga nga makita na to. Ning okra usa ni sa makabenepisyo sa tambal sa UTI. Ihulom lang og tubig usa ni sa makatambal. So balik ta karon dire sa iyaang garden, pitindighan ng mga tanom dire. Sa mga klase-klase mga gulay nimo dire o tanom, Brad? Doon na tay alugbate, talong, likway. Doon na po tayo mga klase-klase nga mga para ilamas na diha dapit sa una. So nahos adto sa iyaang herbal plants na siya mga herbal plants niya nga makaayo sa unsa-unsang mga sakit. Labi na dire sa bukid, no, lisod kay access ang ato ang tambalanan. So kung aduna kay mga gipangbati nga mga sakit nga mga minor po gayo, so atong makuha ni diri sa ilaang garden. So atong duolon diri. Usa ni klasiha gani sa Mao Kahoy? ni ang gitawag nila mansanitas. Usa sa mga benepisyo ani makatambal ni sa beri-beri, high blood. paubos sa mga dugo nga tag-as kayo, no? So mali mansanitas. So karon naata ron diri sa iyang garden nga puro herbal. Gibutangan na gid niya ni og mga ngalan para ma-organize gyud kung unsa ning klase or unsay mga ngalan aning iyaang mga herbal. So diri ta una sa bawing. So kining bawing, Brad, unsay ikaayo ani sa tong panglawas? Kini usa tambal sa mga nuka-nuka, ubo, Panuhot kabuhi, siguro, pwede na kabuhi. dayon panuhot. So kining lagundi, Brad, unsay benepisyo ni sa tuwa or unsay makatabang ani? Kini atong lagundi usa ni sa dakong ikatabang kining tambal sa ubo. O mo bitaw no, labi ta supplementa na nga lagundi sirap pang bata. Ang proseso niini Saon man ni siya? magkuha lang ka sa mga dahon, imong latan, then pwede ni Matod pa niya, daghan kayong benepisyo ang mga tambal nga makita ra sa ilang tugkaran o garden. Sama sa bawing, tanglad, lagundi, mayana, handilika, aloe vera ug uban pang mga herbal plants. Makatabang daw kini sa lain-laing klase sa sakit, labi na dinhi nga layo kayo og ospital o balay tambalan. Tapos yung mga luya diri. So kining luya ano mga pila na ni ka bulan or tuig na ba ni? Kani dugay-dugay na gini. Ang uban na ni napagay dito sa ubos tapit, bayo-bayo pud ni.
Nay handilika diri murag nakalimot na ko si tambal ang handilika kasagaran mo kuning handilika gud istambal ni siya sa mga kanang samad-samad or hupong usa ba. Unsa may laing mga tambal ani Brad? Kining handilika. Ang handilika, tambal gini sa mga hubag, dayon sakit sa ngipon. Unsa pa may laing mga benepisyo kining aloe vera? Kining aloe vera na to, usag yun ni sa Ingon sila buhok kuan na sa buhok. pa- Dayon palabong. usapod pwede po ni ihampol aning hubag-hubag kay bugnom ni siya. Ah. So katong mga buhok nga murag na upaw-upaw na Oo, pwede na dayon. tambalan. Napoy dugang ana makapahamis po na sa naong ug imong ipang hidhid. Kining mayana, unsa man ni klasiha sa mayana? Nga pug color oh. So di ba daghan kay klase nga mayana? Kay ni common nga kuan, mayana, pero dako gyapon kay ni katabang kay kini tambal ni sa mga gahilanat ang bata nga labian ka init sa iyang lawas, pwede nimo paghiran ani imong duklukon. And usa pod sa mga tambal niini akong na kuaning mayana. Antibiotic po ni, pwede nimo kuanon pugon. Pwede ba sa bata ni? Dili ra makuha lang bata ni. Pwede sa bata kay kami mismo nakasulay gyud min ini. So kani nga nani nga mga mayana, pareha ra ba sa effect ana sa kining murag rare ni mga mayana nga gikan sa lasang? Mao ra gyapon na kay mao ra mga klasiya puro ra mga mayana. Silbi murag ang design or giyarang klase ra na sa mayana pero pareha ra sa effect no? So sa pa may lain nimong mga murag pinaka-epektibo gid mga tambal diri. Kini usa po ni kining gitawag og gabon. So sambong mo ni siya sa Tagalog no? Kung ni siya tambal gyud ni siya sa usa sa mga UTI, ubo, Sipon. dayon sipon pod. Kaya pwede pod nimo ni latan imong lagaon o kung gisipon ning imong bata isagol mo sa tubig mo iligo. So kining ila ang gabon mo ni pinaka-effective ri nga mura pug common pug kayo nga dahon or tambal no. So naa na tanan diri all for one na siguro ning gabon. So atong nakita nga ila ang garden diri, ila ang lugar diri grabe puno kayo sa mga tanom. Niya usab tay tanom nga gitawag ni alasimang bato or sinaw-sinaw. Ang usa sa mga benepisyo ani makahatag kini og tambal sa UTI, rayuma ug papaubo sa uric. Niya usab tay tanom nga asunting tambal kini sa nuka-nuka ug kagid. Niya usab tay tanom nga gitawag og niyog-niyugan. Kani usa sa mga benepisyo nga mahatag niini tambal kini sa para purga sa bitok, allergy sa panit ug antibacterial usab. Nga klase nga utan diri brad kining likway. Sa akong nahibaw-an kining likway vitamin ini nga utanon. Mga utan nga ingon ani nga klase usa pud nga makahatag og kahami sa panit. Cleansing pud sa kidney siya oy. Kining nani kay mura siya okra pud bitaw alugbati. Brad, kining kamunggay nimo diri Kini naapoy benepisyo. Kining kamunggay common jud gani di ba sa mga panimalay. Brad, unsa pa yung mga benepisyo ani or unsa yung mga makuha nato nga vitamin aning kamunggay? kining kamunggay ang makuha natong benepisyo ni vitamin ini siya pero sa tanang utanon kining kamunggay ang pinakataas nga bitamina sa tanang utan. Muning importante gyud ang matag panimalay dunay tanom nga kamunggay kay kini makahatag nig taas nga mga bitamina sa panglawas sa mga tao. Salamat ya Brad. So iyan ang gipaduol sa iya ang haligi siyang balay para kining kamunggay pwede ra niya ning birahon nang litan og magtula siya og isda, maglaoy siya. So tanan na diri Ado na sab siya nagkalain-laing prutas nga iyang gibutang sa lamisa sa mga saging, saging tundan, rambutan, abukado ug marang nga more on vitamin C ning tanan. Og giusa-usa ni konsehal ang mga prutas samtang iya sab gipasabot kung unsay mga benepisyo niining sa atong lawas. Dinita karon sa ning lamisa akong ipa kuan ninyo kung unsa gyud kay mga benepisyo niining mga prutas nga iniya karon diri. Una kining saba potassium ni siya dayon usa sa kuan ani maayo pud ni sa heart ini kanon mo buntag sayo nga dili nimo lungagon. Napud tay kaning lakatan usa pud ni sa vitamin C. Dayon ni kini usapod kining rambutan nato pero di po nimo ni pahinay kag kaon kay usa po ni makahatag og pataas sa uric. Dayon do na pud tay
avocado, vitamin C gyapon ni. Usa po ni sa prutas nga vitamin C ra gyapon. Kapayas kini mo'y ilabihan kadaghan po ni mga benepisyo kay vitamin A dayon pangpasinaw pag yun ni sa kutis pod. Kini usa gyud ni ini nga dako kayong benepisyo sa mga taong palahubog, tambal gyud ni sa hubog. Ako sabi pakita ninyo kining avocado kauban nining gitawag nga IBC nga mga bitamina kini usa na apil sa avocado. Usa po di sa benepisyo niini tambal gyapon ni kalibanga. Dayon ang bunga niini vitamin C gyapon. Karon ako sa bipakita niyo kining gitawag nga bayabas. Usa po ni nga benepisyo niini tambal gyapon og kalibanga. Dayon ang bunga niini vitamin C gyapon. Karon ako ning ipakita ninyo kining kay mito usa ni sa daghan kayong benepisyo. Ang bunga niini vitamin C, dayon ang panit niini pwede makatambal sa kalibanga, makaparelax sa tiyan. Ang dahon ilaga og himon og para sa tambal sa kalibanga. So kining mga inani nga mga prutas pet nga nabutang sa lamisa naagi ni sa palibot nimo karon. Nagyo ni din ni. Mismo diri gid gikuha. So kining mga prutas nga naa sa mga lamisa yang gikuha ni gikan sa iyang palibot sa iyang panimalay. So abunda ang iyaang uma karon base sa iyong nakita ang mga prutas piting hinuga kaayo, lami kaayo ni kanon nato karon. So sa mga istorya nimo sa mga tawo nga dapat maparihan nimo nga magkugi nga makatanom, sa may istorya niyo Brad bisag mubo lang. Akong ihawag ang tanan nga unta diha sa imong pagpaningkamot imong makita ang mga pagkugi nimo nga magbunga ra gyud og karon nakita na gyud. So napo daw kay mga buhi diri sama sa mga baboy. Unsa may mga buhi nimo? Duna sabta baboy, manok, kompleto tag mga kuan pero ang uban lagyo-lagyo lang kanding. So kining mga inani nga klase nga mga hayupan makatabang gid sa tuang pangadlaw-adlaw nga panginabuhi no. Usag gyud na kay diha kung duna kay mga hayop, duna kay mga daily routine nga ginaatiman imong una-unaon kay kung imong pasagdaan pod dili man pod mo lungtad. Magani kay samtang nalanom ka, napo kay buhi. Kay kining mga inani mga tanuman gud mga prutas dugay-dugay mo gud nato ning tagdon. So mamuhi og mananom na gid ang ibuhaton diri sa bukid. So sa pagulahin natong paghinabi konsehal no. Salamat Konsehal Ariel Antugon, salamat kayo sa panahon nga imong gikahatag karon. So hinaot niya ang tanan nga ma-inspire mong tanan sa pag tanom labi na diri sa iyaang lugar. So Ug salamat po usab sir sa inyong pag-anhi, pagbisita sa among dapit nga dinhi karon nga nahimo nga usa sa mga giapil diha sa contest karon dinhi sa tibok sa lungsod sa Siayan. okay, salamat kayo no. Kining tanan pinaagi ni sa suporta sa atong usa ka midwife diri sa Gibo. Di may maabot diri tungod sa ato ang midwife si Gina Mosep. Salamat kayo diha, ma'am. Bisan pa man layo kayo ni ilang barangay no o remote area, padayon gyapon silang naningkamot sa pagpananom ug pagpamuhi og mga kahayupan. Inspirasyon gyud kini para sa uban ang iyang gibuhat usa ka ehemplo sa pagkakugihan ug pag-atiman sa yuta. Usa siya sa mga tawo dinhi sa barangay nga nagpahinumdom nato nga kung ania na gani dire sa ato ang tugaran ang mga tanaman nga atong makita makaingon gyud tag mura tag nagpuyo sa usa ka paraiso. Salamat kay kanimo konsehal sa imong pagpaambit sa atong hamubong panaghinabi karong adlaw. Saka nga inspirasyon sa tanan ang imo ang pag-istorya naka-inspire kanamo gyud. Palad-palad, salamat sa inyong pag-anhi karong adlaw.